Forced evacuation ang gipatuman sa usa ka lungsod sa Leyte. Nakitang dakong tabang aron ang casualty sa bagyo. Sa usa ka coastal community kapin gatos ka balay ang nangagusbat. Ano yung report ni Nico Serino? Luyo sa pino ug mikislap-kislap nga black sand sa lungsod sa Dulag, Leyte ang imahin sa komunidad nga naguba tungod sa bagyo. Sa barangay San Jose lang, 163 ka mga balay ang naguba gumikan sa paghapak sa mga dagkong bawd. Way nahimo ang mga residente kundili ang paghipos o pagsalbar na lang sa mga materyales nga mamahimo pang magamit. Ang uban kanila busy na sa pag-ayom-ayom sa ilang mga panimay. Bisan temporary structure lang basta dunay kapasilungan. Nanginayang. Pero mas walang buhay na nawala. Yun ang pinaka-importante. Di bale yung bahay, pwedeng makagawa ulit. Pero yung buhay, yun ang mahirap. Wala nga kami maano sa Pasko. Mahirap ang isda. Niadtong usa ka adlaw nang hatag ang DSWD ug assistance sa mga apektado sa kalamidad. Matud sa kapitan, wala pa ang bagyo na evacuate na ang mga residente. Mga tao, na-evacuate muna namin bago mangyari yun. Dinano muna namin sa evacuation center dito sa malapit sa high school at National High School. Ang lungsod sa Dulag dunay gipatuman nga forced evacuation ordinance kada dunay nagsingabot nga bagyo. Sa mga danger zones, dili mamahimong magpabilin bisan kalalakinan, tanan gyud ipa-evacuate. We enforced the forced evacuation ordinance of the municipal government enacted before Yolanda. That is the very reason why even Super Typhoon Yolanda wala kaming casualty along the coastal area. Sa tibok lungsod, 11 sa 45 ka mga barangay ang apektado sa bagyo. Samtang sa uban pang kalungsuran sa Leyte Province, maaninaw ang halapad nga danyos nga mugna ni bagyong Odette. Naglakip kini sa nangatumba nga mga kahoy, mga balay nga daw gilampurnas sa hangin ug uban pang gibiling timailhan sa giingong labing kusog nga bagyo karong tuiga. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.